mahan nga tuang sa langit. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Maayong hapon kanatong tanan. Aniana kita sa bulan sa Pebrero, no? Paspas kayong bulan, no? Ug ang bulan sa Pebrero gitawag og bulan sa pro-life nga gidapit ang tanan sa pag-ampo, pagluwas, pag-alaga sa kinabuhi sa tao. Kinabuhi gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan. Aduna to'y usa ka estudyante nga aduna siya'y muto sa kinabuhi. Iyang muto sa kinabuhi imaw kining to live, not only to exist. To live, not only to exist. Tinuod nga dili ang tanang tao nag-exist na ay kinabuhi, na may mga ninalang nga na ay kinabuhi ug walay kinabuhi. Adunay uban nga mga tao nga murag walay adtuan sa ilang kinabuhi. Dili mahibalo kung asa sila moadto ug muray walay direksyon sa ilang kinabuhi. Aduna usay ubang gisayang lang nila ang ilang kinabuhi dinhi sa kalibutan tungod kay nangabuhi sila pinaagi sa paggamit ug makadaot nga droga sa ilang lawas, o kaha naman namuhi nga walay pag-ila sa ilang dignidad isip usa ka tao. Dili na igo nga kita mo ginhawa, kinahanglan pod na kita mabuhi. Tungod kay para ni Saint Ireneo, the glory of God is man who is fully alive. The glory of man or woman is fully alive. Mamang bitaw nga gihatagan nato og gibug-aton ang atong ebanghelyo karon. Mao ni nga buot ipasabot nga kita mahimong asin og kahayag sa kalibutan. Ang asin nga walay lami, walay kwenta. Pero makapangutana ta, mawad-an ba og kaparat ang asin? Dili naman siguro na tawagon na to asin kung no, walay kaparat. Ang usa ka asin sa kalibutan, gipahinumduman kita sa atong Ginoong Hesukristo nga maghatag og kalami sa kinabuhi sa tao. Pareho kini sa mensahe sa pag-ingon ni Jesus nga kita ang kahayag sa katawhan.
nga kinahanglang mudan ang atong kahayag aron makita sa tanan ang atong mga maayong buhat. Usara ang girefer sa duha ka panultihon nga gihatag sa atong Ginoong Hesukristo nga isip mga Kristiyano manghatag kita sa maayong balita, maayong panig-ingnan sa atong mga igsoon. Ang pagkahimong maayong balita, ang pagkamahayong maayong panig-ingnan, nagpasabot o maayo usab o banal o holy balaan nga kinabuhi para sa tanan. Timan-an nato nga isip mga laiko, gitugutan nato ang atong kaugalingon sa paggamit sa atong gawi o talento, oras, o kung unsa pamandiha aron kita adunay maitabang para sa kaayuhan sa uban. So ikaw man ay nagtrabaho, estudyante ka man, nagtuon ka man, o bisag naara ka sa balay, mahimo ka nga saksi ni Kristo. Mahimo kang saksi ni Kristo. Ang importante nga mamahimo kang maayong panig-ingnan sa adlaw-adlaw natong kinabuhi nga himuon nga konkreto tang asin o kahayag sa atong kinabuhi. Nindot kayo no? Naatay Bisaya nga kanta niya na no? Kamu ang asin no? Dili lang ganay ko kahibaloan na mo kanta no? Nakabase sa atong ebanghelyo karon. Kita ang asin ug ang kahayan. Manindong paliw. Nagatu